Good morning, friendship. Today is April 22, 2024. Sayo kay Minang Mata. Kay naay mag-medical karon wa ka buok dito sa Watanak. Ako silang ihatod. Kaya wala man sila katuod dito. Kaya mga bag-ok man sila. So, kaya dito man ni Irene medical atong nagpa-medical me. So, sinati na nako. So, paron ako ang maghatod nila dito. Dagan king salamat sa inyo mga friendship nga always mo connected sa ako ang video. Kato ang bago pa sa akong channel. Kalihog na lang po subscribe. Thank you so much. Muna sila akong ihatod dito. Silang duha, si Nea ug si Ate Ferlin. Yan, nagsayumi kay para makakuha og number nga dili pataas nga number kay linya man dito maglinya-linya man dito sa mga nang kinahanglan mi magsayog adto dito 4:30 pa lang karon sa Kabuntagon. Hello, wala na. Hi. Good morning. Moni sila. Una si Ferlin, kani si May. Hi. Sawa na ra. Hello. Good morning, guys. Ibanan ako sila diri sa Watanak para makatuod sila kay magpa-medical silang duha, full medical. Office sa Manila. No, dako ilang post office. Doon nami sa Watanak. Yan ang duha. Excited na sila magpa-full medical today. Duha gyapon sila kabuok karon. Atong niagi, duha gyapon mi kabuok ni Beltran. Karon sila gyapon duha. Gikan na sila sa Butuan City, ang isa sa Cebu City, pero nagdungan lang sila og full medical. Mag alas 5 na sa Kabuntagon. Yan, nanami sa Watanak. Maning Watanak, may bawaan mo siya kay naay medyo lollipop sa ibabaw nakasign. Yan oh. Yan, di lang kayo maklaro kay ngit-ngit pa. Pero naanami, mani siya. Yan, muna center sa Watanak. Mana ni Day? Pasa imong papel niya Day oh. Siya man tig-collect. Ang papel. Recommendation paper gikan sa amo ang agency. Nakabalik gyapon ko diri sa Watanak Diagnostic Center. Di lang daw damhon. Kabalik ko karon adlaw kay gihatod na ako silang duha ni Ferlin ug Ate Ferlin ug Mia. Dili pa man mo magsulod. Kay sarado pa, oh. Unya ako mag-uli kay ngit pa man oh. Number. Oh, gitahalan naman na daan. Wala ni tahal imo ha. Patahali sana Day. Yan, ika number 9 si Mia, number 10 si Ferlin. Sayo nakasayo ra gid mi karon adlaw. Tong niagi kay 15 si Beltran, ako 16. Masayo-sayo karon gamay pa ang nagpakuan lista og full med.
Ulat na sila. Wala pa nag-abling watanak. Lingkod lang sa ta sa kadapina na ulat ang abli ang watanak. Sa oras. Kuan na. Si Kuya padagan na sa sukay padagan. Bago nakaabot. Daghan-daghan na sila. Magpa-full made karon adlaw. Di ka magkagulo-gulo. Ay sila. Alas 6 na sa kabuntagon. Daghan na kay sila. Magpa-full made karon. Abot na gid na. Daghan na gid kay sila. Padiri o nagkuan. Naging ko. Bay-ubay na. Bay-ubay na sila sa kadaghanon. Day! Sulod na sila tanan full medical. Sulod na sila tanan full medical. Uli na pod ko kay mosulod na sila. Padulong na ko pa uli. Yatod lang to nako sila duha ni Ate Ferlin ug ni Mia sa Watanak Diagnostic Center. Pauli na ko after isa karon nagbaklay-baklay. Unya pa man to sila hapon. Man ilahang full medical. Kaya naguna na lang ko sa ila og uli. Laay man daay kung ikaw ra isa magbaklay-baklay. Sa kadalanan pag mag-isa ka lang laay kaayo. Okay, may cellphone. Katabang ko. Video na lang sa para malinaw. Yan, magkuha ng mag-pick video lang sa kuha ni kamulo baklay-baklay mag-usa. Asa ka ni padulong na bus pa-parking diri. Sa kadapit lang destination ni nga bus. Sada din tato kami na lang dahil duha ni Beltran ng hatod. Ay, kanapoy kauban ng uli. Kaso lang, kulang pamasahin nila. Sayo, kay sila. Doon na ko sa akong nasakyan paingon San Andres. Nanay jeep, maumunta na siya o sakyanan. Kaso lang, naulahira ko. Natulat lang sa ako gamay diri. Abot ra tong sa akong nasakyan. Diri ako magulat. May jeep diri paingon sa San Andres. Ana nga. Mao naman siguro na akong nasakyan nga jeep paingon diri o. Sakay na po. Kaya ko na San Andres pa uli na po. Thank you Lord for this day. Sana sila, nanulod na sila. Nag-uli na ko.
Thank you, Jesus. Thank you, everyone, for always connected my vlog. Take care. God bless us. Bye. Mwah.